mamatay ang sayo sa uban. Unahan pagsiling ang imong tugaran. Sulat sa Biblia, ayaw pagpangukom, aron dili ikaw pagahukman. Mapuling man ang mata sa imong silingan, unahan pagbuha ang puling sa imong mata. Kung may masayop man ang imong tambagan, kung dili mabati pasagahan. Ngano kaha nga may tao nga masinahon, di manunta kini serius nga kabubuton. Kung si Kristo ana sa kasing-kasing mo, pamaturi ipakita sa buhat mo. Sa anggingon sa atong mangluluwas, gugmang pagkiday sa mga kaigsunan. Unsa ang prinsipyo sa amahan sa pagtuo, kaingayan mo tugma sa kaigsunan. Ngano kaha nga may tao nga masinahon, di manunta kini serius nga kabubuton. Kung si Kristo ana sa kasing-kasing mo, pamaturi ipakita sa buhat mo. Pamaturi ipakita sa buhat mo. Pamaturi ipakita sa buhat mo.